Kumusta? Magmaing gabi ang atong tanan, mga kaigsoonan. Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua Moshiach. Sa mga Messianic, gusto ang Messiah sa Mindanao, sa tanang mga Messianic, sa Timog Kalibutan, sa tanang mga Messianic, sa Israel. Shalom Aleno, we all call Israel, ang kalinaw mga kanato, o sa Timog Israel. Kain ano ikulim las the bar ni kita imit ilabihan imit kay wala kita mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. So ang hinapuntas pagpambit og tsuteng mensahe mga igsoon ning taknas kagabion alang sa pagpukaw sa atong nahikatulog yung mga pagsabot sa balaang kasulatan o sayop ng mga pagsabot sa balaang kasulatan o inaaw nga mapukaw o mahigmata kamo sa husto ng pagsabot sa balaang kasulatan. So ang atong topic ng taknas kagabion maigsoon Bernes Bagayon namatay ang atong misaya. Nasayad na maigsoon nga walay diha sa mga tradisyon nga atong namat-an o kahayag na mao ang Roman Katoliko, mga igsoon, wa itay mabasa diha nga kasulatan na dunay nga naghisgot o Simana Santa. Ang isgutan niya ang pito kasing adlaw na kasaulugan sa pan nga walay patubo. So, muna nga atong isgutan kini nga kapi karoon mga kaigsoonan. Kung Bernes Bagayon namatay ang atong misaya o nabanhaw, bagsab siya sa adlaw Domingo. Nung kahitahan kayo nagtuo sa sayop na pagtuo base sa sayop na pagsabot sa balaang kasulatan, insakto ang mga bersikulo ng ilang ikutlo, walay sayop sa mga bersikulo ng ilang ikutlo, pero ang sayop naa sa ilang pag. So, muna na ang mga igsoon ng atong kutloon o atong ipasabot ng taknas kagabion, mga igsoon, kini nga topic, basin pa nga mahigmat na kamo gikan sa sayop ninyo nga pagsabot o mudawat kamo sa husto nga pagsabot sa balaang kasulatan. So mo ni mga bersikuloha ang ilang nasaypan sa pagsabot mga kaigsoonan nga mahinungdan na mugna ang ilang pagtuo nga Bernes namatay ang misaya o nabanhaw sa adlong Domingo gumikan ni ining bersikuloha Juan Kapitulo 19 Bersikulo 14 Laktod da sa 31. Di na ito ganiro nung basa mga kaigsoon naroon din ito mataas o mayo sa atong paambit sa kamaturan. So munigingon niya, hapit na kadto maudto sa bisperas sa kasaulugan sa Pasko. Diri primero pa lang sa 14 pa lang gisigutan na bisperas sa kasaulugan sa Pasko or preparation day for Pisak. No? Dili ni siya Bernes mga igsoon ha. Kay dili di ay sa Sabado nga bisperas kundi bisperas di ay sa kasaulugan sa pagsaylo. Dili bisperas sa weekly Shabbat. So, unya si Pilato mingon sa mga Hudyo, ania ang inyong hari. Akong balik ko na, hapit na kadtumod to. So, mga ingon ta, hapit na mag alas 12 sa bisperas sa kasaulugan sa pagsaylo. Akong balik ko, mga igsoon. So, dili actually Friday o Bernes, kundili bisperas di ay sa kasaulugan sa pagsaylo, dili bisperas sa weekly Shabbat. Naog ninyong masangkan. Pero diri sila naglibo sa versikulo 31, kay doon ay mga translation sa Biblia nga Bernes ang diingon. Mauna na sila naglibog mga igsoon. Pero ato kining basahon unya sa Complete Jewish Bible o sa King James Version. Basahon tayo niya. Ato sa tiwason pagbasa, kining versikulo sa binsya sa maing balita Biblia, sa versikulo 31, ang kadagkuan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitee sa mga tao nga gilansang sa cross o istaka o unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kato sa pagpangandam. Adlaw din ay kato sa pagpangandam.
dire ang mga Kristiyanos nagtuo nga kini Bernes. Kaya ang ilang manggong nasabdan ra nga atlos pagpangandam sa mga magtuon sa Torah, ang ilang nasabdan nga atlos pagpangandam is Bernes na yun, mga eksoon. Pero gipasabot na gaga nila sa versikulo 14 nga adlaw sa pagpangandam mga eksoon kay Bisperas to siya sa pisak o sa pan nga walay patubo o Bisperas sa pagsaylo mga eksoon. So diri sila na sipyat sa pagsabot kay doon na manggaw lagi mga translation sa Biblia na Bernes, gilitok yun ang Bernes mga eksoon sa maong versikulo. O dili sila buot nga magpabilin nga ang lawas, magpabilin ang mga lawas dito sa istaka sa adlaw ipapahulay. Muna nga ilang gisabot na kini nga adlaw ipapahulay Sabado. Muna pag common nga pagsabot sa mga Kristiyanos nga wala magtuon sa Torah. Kay ang umaabot o akong balikon, o dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa istaka sa adlaw ipapahulay, kay ang umaabot nga adlaw ipapahulay balaan man kayo. So diyan na ito makita nga kini dai nga adlaw nga ipapahulay dili weekly Shabbat. Mao tong giingon nga Bisperas kay Pisak, Bisperas sa Pisak, kay ang unang adlaw niya na ang pagkaugma niya na mao ang unang adlaw sa pan nga walay patubo. Nga naman gitawag mo ni siya adlaw nga ipapahulay balaan man kayo. Kay ang umaabot nga adlaw nga ipapahulay dili weekly Shabbat. Kay ang weekly Shabbat wala man i-mention sa Biblia bisan sa Torah nga gitawag nga balaan kayo. Kundi kining lang mga igsoon ang gitawag og adlaw sa pan nga walay patubo. Ang adlaw nga ipapahulay balaan man kayo. Sa ato pa dili kini ang ordinaryo nga weekly Shabbat. Ang mga tao nga wala magtuon lagi sa Torah, sa ako nang gikaingon nga basta lagi adlaw ipapahulay ilagay ang sabdo na kana Sabado. Kaya wala sila kahibalo nga ang mga moedim sa Adonai, ang mga pista sa Adonai, Shabbat gihapon ang tawag ni Ana dito sa Torah. Bisan unsang adlawa kana matunong, matunong manag Domingo, Lunes or Martes or Miyerkules or Huwebes, bisan unsang adlawa kana matunong, basta moedim, pista sa Adonai, mga kapistahan sa Adonai, tinutong panahon sa Adonai, mga igsoon, gitawag yapon kana og adlaw nga igpapahulay sa Torah. Ha? Dagantag mga bersikulo na dito sa Torah. Hindi lang itong kukloon para hindi ta mataas o maayo sa atong mga explikasyon. Kay ato nang ipokus diri mga igsoon sa gitawag nilang Bernes Yod na namatay ang Misaya o nabanhaw sa adlaw Domingo. Klarohon yan. Ne? Diri sa Complete Jewish Bible by Michael David Stern matod pa ni Maigsoon sa John 1940 na sa Complete Jewish Bible ha? It was about noon on preparation day for Pesach matod pa. He said to the Judeans, "Here's your king." Si Pilatong ingon na ni. So sa verse 31 timan na to sa 40 na dito Bisperas sa pangilin Bisperas sa atong ingon kay na Bisperas sa ato pa kasulugan sa pagsaylo. There is a Complete Jewish Bible preparation day for Pesach. He said to the Judeans, "Here's your king." Ato timan na preparation day for Pesach. Verse 31. It was preparation day. And the Judeans did not want the bodies to remain on the stick on Shabbat. Stick ang gigamit dire sa Complete Jewish Bible, dili cross, stick, istaka. Since it was an especially important Shabbat, tanawa. Unsay gibsulti sa verse 31? Kini nga Shabbat dili weekly Shabbat kay important Shabbat. It was an especially important Shabbat. So they asked Pilate to have the legs broken and the bodies removed. Walay Friday nga gisgutan dire magsul bisan sa King James version. Walay Friday nga gisgutan. So atong balik atong basahon ang King James version sa John 19:14 nga yapunta og lakto yapon sa 31. So it was the preparation of the Passover.
So, sa Hebreo na sa Pisak, ang gamit sa continuous method, Pisak. Hebreo. Samtang dire sa English, King James Passover. And about the 6th hour, mga duol na sa udtong tutok, sa alas 12 sa udto, kanang 6th hour manggudya sa King James, alas 12 sa udto na siya magsuon. Kaya ilang oras dito, rilo nila dito, lahi sa dorilo. Ang pagsalot na to sa adlaw dire, muna'y alas 12 sa ilang orasan, inigsalop sa adlaw. Muna ang ilang pizza na ito mo change, inigsalop sa adlaw, change ang pizza. Kaya alas 12 na ang pagsalop sa adlaw, muna ay alas 12. Huwag ka nang alas 12 sa unto na ito, muna ay alas 6 dito sa Israel. So, atong balikon. And it was the preparation of the Passover, and about the 6th hour, and he said unto the Jews, behold your king. Muna. Verse 31. The Jews therefore, because it was preparation that the bodies should not remain upon the cross on the Sabbath day. For, close and open parenthesis, for that Sabbath day was an high day. So, hindi pa sabot yun sa nagsulat ni ining King James. Pag doon na nang ibutang ay close and open parenthesis, at ano ba? Gidugtong ka na, di pasabot ka na. Muna'y pagpasabot mga iksong sa matang sabot, sa dimensyon sa nag, sa unahan. Sabbath day, so gipasabot na kininga Sabbath day was an high day. For that Sabbath day was an high day. Dili siya ordinaryo nga Sabbath. Dili siya weekly na Sabbath. So dili na siya birnes mga kaigsunan. Nga naman, human sa Pisak, nagsalaw sa adlaw, sa ulog sa Pisak, Passover, kay gabi iman ang Passover sa ulog, nagsalaw sa adlaw, mauna, pagkaugma, mao ang unang adlaw sa pan na walay patubo, kaghamatsot. So mao nga, dili ka na ordinaryo na Sabat, mga kaigsunan. For your information. So dili ka na ordinaryo na weekly Sabat. First day of Matsa kana nga adlaw. Muna'y timanin ninyo. First day nga Matsa kana. First day of Matsa kana nga adlaw. Mao, mga igsoon, mauna nga gitawag sa Biblia nga Shabbat. Sa unang gikaingon, sa Torah, pag unang adlaw sa kapistahan, Sabbat na siya sa Torah. Gitawag nag-Shabbat, pero dili, weekly Shabbat. Muna'y angay ninyong masayran kamong mga Kristiyanos. Pero nga nung di mo makasabot, huwag mo makagets ni Ana, gumikan kay wa mo magtuon sa Tura. Munang samtang di mo magtuon sa Tura, dili mo makasabot sa Brit Kadasya or sa New Testament. Ang mga Hudyo, tinaw kayong makasabot sa New Testament kay nagtuon sila sa Tura. Mga kamong mga kasi ako gikan ko sa Kristiyanos, nagtuo ko sa una nga akong mga wali, puro sakto, puro gusto. Pero sa pagtuon ako sa Torah, nakita na ko nga ang tanan kong wali sa una, ilang minas, GMC pa ko, puro to sayop mga isoon. Interpretasyon, maayong pagkatabi, maayong pagka-explicar, pero walay basihan sa kontradik sa mga propeta, mukontradik sa Torah. So mga nga ako, nga dakong bintaha ang mga nagtuon ay makasabot sila sa ting-aw na pagpasabot sama ni ini karon mo bitaw nang libog mo hangtod karon nang matay na lang ang mga kaparian nang matay na lang ang mga kapasturan nagpabilin nang matay sila nga ang kalibog sa ilang mga alimpatakan ang sayop nila nga pagtuo nga Bernes na matay ang ilang presto na banhap sa adlang Domingo na matay na lang sila wa magkoreksyon ni nagpabilin sila sa bakak ug sayop nga pagsabot. So mo ni nga ato ning gihisgotan din sa kahanginan o din sa Facebook base na lang mahigmata ka mo mintras wala pa mo mukanaog sa lugnganan sa kamatayon. At least na koreksyon na ang inyong sayop nga pagtuo na usab na ang inyong panglantaw na kininga versikulo nga inyong gikuptan sa 1:19-14:31 di ay sakto ang inyong pagsabot kay
kaywa. Lagi mo magtuon sa Torah, inyong, ang inyong pagsabot, limitado, nga basta seba, basta adlaw ipapahulay, sabado, yun siya, munay naara sa inyong pagtuon. Limitado ang inyong pagtuon. Ha, di ba? Pero gi pasabot ang 14 nga, kato di ay, preparation di sa Passover. Okay? Mauna nga, dakong sayo ang inyong pagtuo nga Bernes na matay ang Misaya. Dili Bernes. Dili Bernes igsoon ko. So hinumdumi ang giingon sa Misaya. Matthew kapitulo 12 versikulo 40. Namoy Biblia, namoy Biblia sa inyo, halabasaha ang Matthew 12:40. Sama nga si Jonas tulo ka adlaw og tulo ka gabii dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulo usab ka adlaw og tulo ka gabii ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Kanabang imong Kristo nga gituohan nga namatay sa Bernes na banhaw sa Domingo, bakakon ba na siyang Kristo o dili? Kanang Kristo nga inyong gisimba, mga born again, mga Pentecostal, mga Protestante, mga Katoliko, kanang Kristo nga inyong gisimba, bakakon ba na nga Kristo o dili? Mutuman ba na nga Kristo sa iyang gisulti o musuk mo dili o di mutuman? Kay ang iyang gisulti dili sa Matthew 12:40, tulo usab siya kaadlaw ug tulo kagabii ang anak sa tao sa ilalom sa yuta, muna iyang gisulti. Sato pa siya mismo, siya ang anak sa tao, siya ang Misaya, siya ang Misyas. Tulo kaadlaw siya ug tulo kagabii sa ilalom sa yuta. So, karon pag-ihap, kuno, og tulo kaadlaw, og tulo kagabii, nga magsugod sa Bernes sa alas 3 sa hapon, hangtod sa kadlawon sa Domingo. Pag-ihap ko no, og tulo kaadlaw, og tulo kagabii niya, kung makuha ba nimo ang tulo kaadlaw. Aniya, sugta na to sa pag-ihap, tatluan na mo. Bernes sa gabii siya namatay, sumala sa inyong pagtuo. Bernes sa gabii. Sa Bernes alas 3 sa hapon. So, pagka Sabado sa alas 3 sa hapon is 24 hours sa iyong kamatayon. Equivalent sa usag adlaw. Karong kaya wakman maabtig sa Domingo. Kaya sa kadlawon pala ganis Domingo, wak naman siya. So, pila kadlaw yung nakita is 1 di lang. Kung mubase ta sa 24 hours nga pagkwinta sa usag adlaw. Diba? O sila kadlo. Bernes alas 3 sa matay. Pag alas 3 sa hapon, ika o sa kadlaw. Pagkakadlaw, nawagtan, nabanhaw na. So, nakaabot ba duha kadlaw? Wa. Pagkabot. Pero, ato na lang sakyan ang sayop ninyo nga pagtuo. I-consider nga to, nga ang alas 3 sa hapon sa Bernes, nga to alas 6 pagsanop sa adlaw is one day. Kaya mo may rason sa uban mga filosofiya. Yes, includes one day, basta nasulod sa adlaw. Siya ko sa kauras pa, sama ko sa example sa Misaya, nagtrabaho alas 5, alas 4 sa hapon, pagsweldo, one day ang sweldo. Doon ay nagtrabaho alas 3, pagsweldo, one day ang sweldo. Nagtrabaho alas 12, pagsweldo, one day ang adlaw, basta one day ang sweldo. Nagtrabaho alas 9, one day ang sweldo. Basta kuno masulod sa, ingon na to, masulod kuno sa adlaw is one day. Kasi sakyan na to, tugutan na to. Tugutan na to, nga, alas 3 ngadto sa alas 6 is one day. Karon, pagka Sabado hangtod sa salos adlaw, one day. Karon, pila ka adlaw? Duha, butang ta, duha na. Karon kay pagka kadlawon, wa man maabtig adlaw Domingo. Pag adto sa mga babay, duha ka Maryam mi adto sa lubnganan. Wa naman dito kadlawon pa, wa naman. Pa na may nakita nilang lawas na nagbuyod dito sa lubnganan, wa naman. So, wak up the Domingo. Imo ba nga i-appeal o ihap? I-appeal ba ito ni mo ihap ang Domingo sa ikatulong adlaw? Nga wak naman siya dito. Ikaw, kung manager ka, contractor, foreman ka, doon na kay mga tao, nanwildo ka sa mga tao, i-appeal ba ni mo kwinta sa iyang trabaho ang adlaw nga saan ang adlaw? Wa siya magtrabaho, wa ni mo siya makita. Nagtrabaho siya doon ka daw. Pag ikatulong adlaw, wa ni mo siya makita. Swildohan ba ni mo siya ikatulong adlaw? Dili tingali mga kanako makita sa ikatulong adlaw kanako makita di ta kasulduhan
kay wa taga makita. So dili magkwenta nga ikatulong adlaw sa iyang trabaho, kay wa siya makita. Ingon na na sa dili magkwenta sa ikatulong adlaw ang Domingo nga imong i-appel sa Domingo, kay wa na siya makita. Mayo dag pag-abot ni Miriam sa pagduo sa minteryo o sa aluganan nga langob, nakita niya pag banag-banag pagyon sa adlaw, kita niya dito gabuyod ba, tapos pagkalasay alas 7, alas 8 may bangon ang lawas. Kana nasaksihan sa akto nga nabanhaw anang adlaw, makakonsider ka nga nabanhaw siya sa adlaw Domingo. Pero kay wa man maabdi pag-abot sa mga duha ka Miriam, Miriam o si Miriam Magdalena, pag-abot nila dito, wa naman. So i-consider ba na nimo nga accounting sa ikatulong adlaw, ikaduhang adlaw sa misaya? Dili. Dili magkwenta. Kaya wa siya maabdi. Mga egzoon, muna nga bantayan ninyo ang hustong pagsabot. Timan ini, mga egzoon, nga nangadlawn ang mga duha ka Miriam pagbisita sa lugnganan. O, atong basahon sa Matthew 28:1. Atong basahon sa Matthew 28:1. Kung nabanhaw ba yun ang misaya sa adlaw Domingo. Eh, ang title niya, ang adlaw sa pagkabanhaw. Pero kung imong basahon ang sulod sa maong kapitulo, maong libro, sa maong mga bersikulo, wala mabanhaw ang misaya, kaya wa na siya dito. O niya, wa mabdig Domingo. O niya, milabay ang adlaw ng igpapahulay. Sa pagkagadlaw sa adlaw ng Domingo, sa King James ito, in the first day of the week, so, kini nga Sabado, kini nga adlaw ng igpapahulay, muna gid ni ang Sabado. Muna ni ang weekly Shabbat. Kini sa Matthew 28:1, weekly Shabbat na ang gisgota ni ini. Milabay ang adlaw ng igpapahulay sa pagkakadlaw na sa unang adlaw sa simbana na mao ang Domingo. Klaro, na muna ni ang weekly Shabbat. Lahi itong gitawag na itong High Day Shabbat. Mga eksoon, very especially important Shabbat. Ano ba itong iingon nito? Very especially important Shabbat ba itong disulti dito sa complete Jewish Bible? Especially important Shabbat. Kato siya, mga eksoon. Natong tanahon din mga eksoon. Kunya, milabay ang adlaw ng ipapahulay sa pagkatao sa adlaw Domingo. Muna ni akong ipasabot na muna ni ang tinuod na weekly Shabbat, ordinaryo na Shabbat. Mauni siya ang itawag na itong simana yun, mga eksons na Sabado. Kay tulo na kaadlaw ang milabay. Di ba? Tulo na kaadlaw ang milabay, human mamatay ang misaya. So si Miriam Magdalena o ang laing Miriam nangadto aron sa pagtanaw sa lugnganan. Nangadlaon sila. Kadlaon sila ni adto mga eksoon. So wala pa musubang ang adlaw. O wala nila maapti ang lawas ni Adonai Yeshua dito muna itimanhan na to. Wala nila maaktuhi nga nibangon. So unsao ni mo pag-probe na kasi nabanhaw Domingo, wa man masaksihi, wa may nakakita nga nibangon siya sa adlong Domingo. Kay kadlaon pa sila mga to, wa na sila nakita. Mga eksoon. Sa ato pa, wala nila maabti ang lawas ni Adonai Yeshua sa lugnganan. Sa ato pa, dayag nga wala kaabti o Domingo ang lawas sa atong Adonai Yeshua. Wala maabti Domingo ang atong misaya. Sa ato pa, dili maapil og kwenta ang Domingo sa iyang pagkabanhaw mga eksoon. Kaya wala siya kaabot sa Domingo. Sa ato pa mga eksoon, kung namatay siya o Bernes, unya na banhaw sa Sabado. Kwintahan yung maayo. O sara kaadlaw siya sa lugnganan. Kung ibase na to ang 24 hours na pagkwintada sa usa kaadlaw, o sara siya kaadlaw? Tataw kayo na wala na siya sa kaadlaw pa lang sa Domingo. So malagmit, Sabado pa lang na banhaw. Mga eksoon, malagmit, Sabado pa lang, nabanhaw na siya. Eh, example lang to ba, mabisita ka sa imong eksoon o higala, o sa diya. Mapag-abot ni mo, wa ni mo siya maabdi. Imo bang sabdod nga ni anang orasa siya ni hawa? O, di ba, doon na kay mga pagduda nga basin kagahapon pa siya ni hawa? Basin siya, o, may aging mga adlaw pa nila kao? Di ikakatumbok nga sa, kay wa si mo siya maabdi. Di ikakatumbok nga, ni anang orasa mo po yung paglakaw. Napoy mga panahon na niya ng orasa mo pa'y paglakap. Pero
hinumduman na ito, nga kadlaw niya ito, wa pa kasubang ang adlaw, wala na siya. Kasi siya maabti sa adlaw Domingo. Kaya wa pa kasubang ang adlaw, wa na siya. Mga igsoon. So malagmit, Sabado pa lang, nabanho na siya yun, di ba? So bakat ang iyang giingon, kumutuo, pero kumutuo gika, mo ginay imong gituhan, nga birnes na magay, wa kaptig duha kadlaw, wa kaptig duha tulog kadlaw, na banhaus Domingo kadlaw, na usar kadlaw nga namatay, unya kwintahon ni mo usar gabi, birnes sa gabi eh. Unya, Sabado sa gabi eh, duha kadlaw, di ka kakwintag tulog ka gabi, samtang ang iyang giingon dito sa 12:40 sa libro sa Mateo, maingon nga si Jonas tulog kadlaw, tulog ang gabi eh, sa tiyan sa isla, sa ilalom sa tiyan sa isla, dito sa dagat, maingon usab ang anak sa tao, tulog kadlaw, tulog kadlaw, tulog kagabi eh, sa ilalom sa yuta. So kung muto o gika na Bernes na matay, Domingos kadlaw, wala na, buot ipasabot na kanang imong Kristo, kanang imong Misaya, bakakon siya. Di siya makaluwas kay bakakon man. Niya maingon ka, huway sala. Anong may sala? Bakakon niya, huway sala. So, muna na ang mahitaw. Atong tiwason og basa, mga igsoon. Ang versikulo 2 sa Matthew 28:2. Onya sa kalit dihay kusog na linog o kusak anghel sa Adunay ang mikunsad gikan sa langit. Giligin niya ang bato o milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway. Ug puti kayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa ilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Onya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang isuwa nga gilansang sa istaka. Wala na siya din eh. O tanawang versiklo 6, wala na siya, past things ang gigamit. Wala na siya. Ha? Kadlawon pa na ha? Iman din na, kadlawon pa na. Nagiblita sa anghel ngadto kang Miriam, wala na siya din he. Nabanhaw na siya, sumala gayud sa iyang gingon. Kita niyo na. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilugngan kaniya. O, pag tan-aw nila, nabtan nila nga naa, wala. Wa sila nakita ang gawa sa linukot na lang nga panapton nga nasa iyang higdaanan. Sa iyang gigdaan, sa lugnanan. Muray nakita sa mga babae, mga igso. So, sayop ang pagduda ninyo. So, niyata, anita sa hustong pagkwinta, dagaan ta mo sa hustong kwintata, mga kaigsoonan. Aron mo magkasabot sa kamaturan. Merkules sa alas 3 sa hapon, namatay ang Misaya. Pagkahuybes, mao ang unang adlaw sa pan nga walay patubo, kag hamatsok. Mauna nga gitawag og Haydi Sabat. Pagkabernes, ikaduhang adlaw na siya sa lugnganan. Pagkasabado, mao ang iyang ikatulong adlaw sa lugnganan, mga igsoon Sabado. Pagkaalas 3 sa hapon sa Sabado, nabanhaw na siya. Aron mainsakto ang tulo kadlaw o tulo kagabi. Ang duha ka Miriam, kadlaw na mga igsoon nga miadto sa adlaw Domingo. Kadlaw na sa Domingo mituaw. Nga naman, kay bawal sa mga Hudyo ang ulaag sa adlaw na Shabat sa dili pa musalok ang adlaw. Pag ikaduha, common sense lang, walay taong buang-buang, walay taong butan, mga igsoon, walay taong butan, nga muduo sa lugnganan sa oras sa oras sa gabi. At dali sa loob ng adlaw mo pa iduaw. So mga daon nyo sila. So ang ilang gahin na oras o panahon sa pagduaw, ang kadlaw nyo sa adlaw Domingo, iniglapas na yun sa adlaw ipapahulay. Aron di na sila makasala, batok sa adlaw ipapahulay. Inyo ni makita mga igsoon sa Chronological Gospel by Michael Rood. Sa pahina 384, inyo ang tanawon niya, nga Merkules namatay ang Misaya sa alas 3 sa hapon, mga igsoon, o nabanhaw siya sa Sabado sa alas 3 sa hapon. Muna'y namakita ni mo niya sa Chronological Gospel by Michael Rood sa pahina 384. Unang balik-balikon.
mga igsoon. Ha? Kay klaro kayo nga katunga katumanggot mga igsoon nga hitabo bispiras o preparation day sa kaghamatsot or sa pisak. Kay ang pisak mga pan nga way patubo na ang gigamit niya. Gasugod na niya ang kaghamatsot. Ang unang adlaw sa panagkatigom ang pagkabuntag human sa pisak. Pagkabuntag ana mauna ang adlaw ng igpapahulay. Haydi Sabat na siya kay dili na siya unsa dili na siya weekly Sabat. Dapat mong makasabot niya na mga pagtuon mustura kamo mga Kristiyanos pagtuon mustura basa mo balik Genesis ngadto sa Deuteronomy balik-balik ka unya pangayo og lamdag sa Roca Codice aron ka makasabot sa kamaturan bahin sa pag-ila sa mga adlaw nga importante kayo sa imong kinabuhi nga gisugo sa atong makagagahom nga amahan sa atong Elohim. So muna na ang mga igsoon nga ang hustong namatyan sa ato misaya is Merkulis. Pagkakadlawon sa Domingo, pag-abot nila Miriam, wala na siya. Kay Bernice at Sabado pa lang sa hapon, nabanhaw na siya. So kwintaha, alas 3 sa Merkulis sa hapon namatay. Kwintaha ang 24 hours sa kada adlaw. 24 hours per day. Okay. Alas 3 sa hapon namatay. Pagka Huwebes sa alas 3 kay Merkulis man sa alas 3 sa hapon pag namatay pagka Huwebes sa alas 3 is one day. Pagka Biyernes sa alas 3 ikaduhang adlaw. Pagka Sabado sa alas 3 insaktong tulok adlaw. Nya kwintao na to ang tulok kagabi. Merkulis sa gabi eh, kay alas 3 man sa hapon namatay so pagka gabi is counting na nasa unang gabi. Eh. Merkulis sa gabi is unang gabi. Huwebes sa gabi, ikaduhang gabi. Pagka Biyernes sa gabi, ikatulong gabi. Munang Sabado, alas 3, nabangon na siya kaya di pwedeng mahimong upat. Kaya kung maupat na po siya kagabi, bakako na siya. May mo nang bakak ang iyang gisulti kung maabdang pag ikaupat ng gabi. So alas 3, bangon na siya. Pero kung dilip pa ang oras sa iyang pagpakita, kung nabanaw siya kalas 3 brad, nanong wa man siya magpakita sa mga tunon, wa siya magpakita. Kay dili pa to oras sa iyang pagpakita, ikaduha. Di siya magpakita, kay niya nang adlaw sa Shabbat, dili niya gusto, disturbuhon ng iyang mga apostolis, na nagpahulay, nagsimba, nagpahulay, nagtuon sa tura, samtang adlaw ipapahulay. Kung mutunga siya, di ka madistract sila nga bunga sa kalisan kung kakurat ang makaingong nakakitag multo. Ang atong Adonai Yeshua, maalamon, munang wa siya mutungha sa ilang panagkatigong sa adlaw ng ipapahulay kay di siya gusto madistract ang ilang pagsyabat. Gakonsentrate sa Shabbat ang mga Hudyo ba sa Shabbat. Muna nga, Domingo siya nagpakita. Diba? Domingo siya nagpakita. Dili Sabton, nga sa pagpakita niya sa Adlong Domingo, nabalhin ang simba sa Adlong Domingo. Wala isugo niya. Nga kay Adlong kung Domingo nagpakita niyo ha, muna niyong Adlaw ang simba niyo, naabay instruksyon. Nabalhin ang pagsimba sa Adlong Domingo. Kay Adlaw nga nagpakita siya. Kay di man na Adlaw sa pagkabanaw, nabanaw siya alas 3 masapon. Pero mayingon hinoon mo nga Adlaw sa iyang pagpakita, sa unang pagpakita, sa iyang mga tinunan, ang Adlong Domingo. Oh, Sabton ba nga nagsimba? Sadyang mitungha si Adonai Yeshua. Mga igsoon, nagsimba ba dayon sila? Nangakurat magani? Nangahibulong magani pa? So, dili na walay sugo nga sa tungod kay nagpakita siya, nabalhin ang simba sa Adlong Domingo. Perte sa iyo pa na, kaya nga itong Adonai Yeshua, nagtuman sa sugo sa iyang amahan. Dili siya mo contradict sa sugo sa iyang amahan. Na sa Leviticus 23, gisugo na, gimbutan na sa iyang amahan. Dito magkaigsoon kaysa na gibutan na dito sa Leviticus 23 nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa pagsimba. Naas 23 sa Leviticus versikulo 4 nga to 5. 3, 4, 5. Leviticus 23. Klaruhan ninyo basa na aron makasabot mo. Dalaygon kayo ang adunay mga igsoon. So, dugang akong ihatag ninyo nga kimanan nyo. Pangita mo, paningkamot mo nga maka produce mo chronological gospel by Michael Rood. Mga igsoon, og tan-awa din yun dia ang page
384 naa dia ang pagpasabot na ay kalendaryo dia nga gipakita ni Michael Lord Miyerkules na matay ang atong Mesiya. Daghan sa Michael Lord og mga referensya o mga ebidensya nga gipakita, gipasabot mga isu. So dalay gun kayo nga dunay. We love you in Adonai, but our Adonai, Yeshua loves you more. So, Am Israel kay mabuhi ang katawhan Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishyam Adonai, Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong kubos nga lagad diha sa Adonai. Matif Gedeon Silva. Magaingon kanyong tanan, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo o magatuman ini. Hangtod sa sunod nga higayon. Shabbat Shalom kanatong tanan o laylatog natong tanan mga iso. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Hinaot no maputol mga iso.